2025 National Celebration of Elderly Filipino Week gipasiug na sa mga senior citizen sa tubod. Mapuno sa kalipay ug hudyaka ang 2025 National Celebration of Elderly Filipino Week nga gipahigayon niadtong Oktubre 27, 2025 sa Mayor Nelita Q. Global Multipurpose Building. Inaktibong may partisipar ang mga senior citizen gikan sa nagdayang barangay sa munisipyo sa tubod. Ang maong kalihukan gipasiugda sa Office of the Senior Citizen Association buwan sa tabang sa Municipal Social Welfare and Development Office nga gipanguluhan ni Officer Juliet L. Urais. Suportaran kini sa lokal nga kagamahanan sa tubod nga gipanguluhan ni Mayor Jenicio Y. Cabahog Jr. uban ang suporta sa mga sakop sa Sangguniang Bayan nga gipanguluhan ni Vice Mayor Clifford J. Humalon. Gipakita sa mga tigulang ang ilang kanas ug talento pinaagi sa pagsayaw ug pakigkompetensya sa Super Lulu ug Super Lula nga pasundayag sa matag barangay. Isugdan ang kompetisyon pinaagi sa glass dance diin ang kandidato o kandidata nga makatigom og pinakadako nga salapi deklarar nga mananaog og gihatagan sa titulo nga Super Lulu ug Super Lula. Ang nakadaog sa kompetisyon mao ang Barangay Tadin nga nakatigom og 252,000 isundan sa barangay poblasyon nga adunay 20,000 sa ikaduhang dapit. Barangay Tubaran nga adunay 14,000 sa ikatulo, Barangay Pigarangan nga adunay 14,000 ug sa ikaupat, Barangay Santo Niño nga adunay 14,000. Sa ikalima, ang Barangay San Antonio adunay 12,000. Ang pagsaulog sa Elderly Filipino Week 2025 usa ka paagi sa pagpasidungog ug paghatag og bili sa mga katigulangan nga adunay dakong kontribusyon sa pamilya o komunidad. Naagi niini mapakita ang mapasalamat, respeto ug pag-atiman sa ilang mga sakripisyo o kaalam nga ilang gipanghatag sa sunod nga henerasyon. Iniusab usa ka higayon aron mapadayag ang serbisyo, kalingawan ug suporta alang sa ilang kalipay ug mga selebrasyon nga nagpahinumdom nga ang mga tigulang usa ka bandi sa atong nasod nga angay respetohon ug ampingan. Mitambong sa kalihukan sila si SBM Nili M. Pipito, SBM Ginny V. Malasarte, mga presidente sa Senior Citizen Association ug mga staff sa MSWDO. Ni si Ronel DG Idol Pipito para sa Arangkada News Update.